Iyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong mabugnaong buntag kaninyong tanan. Taliwala sa kabugnawon sa pag-ulan, kita nagkatigom og naminaw gihapon sa mainiton nga mga pulong sa Dios. Pero kung inyong imagine sa inyong huna-huna, o inyong i-picture out ang nadungog ninyo nga ebanghelyo, siguro mga igsoon, walay usa ka nato nga di makatawa. Joker man po di ay ni si Jesus. Magina ragod nga naay tao nga naay dako kayong truso sa iyang mata. Kung sa may makita nato ang truso. Di na gani nato makita ang truso kay duol sa atong mata. Pero kining tao nga naay truso sa iyang mata, naningkamot og kuha og puling sa mata sa uban. Dili ba kana usa kadako nga makapahimuot, makakatawa kita nga picture. Murag usa ka caricature, usa ka kingkoy nga drawing diha sa usa ka newspaper nga diin makita nato nga dakong yaga-yaga apan nagdala og dakong kamatuoran. Mga igsoon, kini usa ka hulagway aron unta kita diha sa atong kinabuhi makasabot gayud kung unsa ang mensahe ni Jesus diha sa atong kaugalingon. Nga sa atong Kristohanong kinabuhi, moingon kita nga ang atong kinabuhi bawal judgment. Dili unta judgmental ang kinabuhing Kristohanon. We are not here to judge others, but we are here to accompany, to journey, and to help one another. Kana ang maong dako kayo nga bililhon nga atong hatagan o dakong pagtagad karon. Apan musugot tag sa dili sa atong yano nga kinabuhi, dali ra kayo ang muhusga kaysa mutabang. Amen? Dali ra kayo ang mutanaw o maghimog conclusion kaysa mo balik sa kagahapon aron pagsabot sa maong kahimtang ngano nga kining maong tao, ngano nga kining maong igsuon ko ing ani siya. Kapoy, lisod. Una nga the shortcut of all things is to judge. O sa atong paghusga, sa atong sikataw, gibutang na nato ang maong tao sa usa ka box na daw wala na siya'y paglaom, daw wala na siya'y kaugmaon, daw period na ang iyang kinabuhi diha kanato. Busa, kini usa ka dako kayo nga balantayan nato. Mingon kita, dili ta manghimantay, kun dili kita pagbalantay. Kita, dili unta kita muhusga, kung dili kita muhatag og dakong pagtagad sa pagduyog sa atong isigkataw. Apan asa man nako ug usaon man nato kini pagtan-aw nga unta dili kita mahitumpawak, dili kita mahisulod sa laang nga mahimong judgmental ang atong kinabuhi. Nan atong hinumduman ang kanindot sa atong unang pagbasa mga igsuon nga diha sa unang pagbasa na bati nato nga ang Ginoo nagpanalangin kang Abraham tungod kay si Abraham misugot o may tubag diha sa tawag sa Dios nga gusto sa Dios nga unta mo biya si Abraham sa iyang nasod ug sa iyang mga parente, sa iyang mga balay, sa iyang amahan ug mulakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita sa Ginoo. Ug kanindot ang saad sa Dios niini. Ang saad sa Dios mingon siya, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Kanindot ang assurance
that every one of us, like Abram, are protected and blessed by God. Kung akong pagtanaw sa akong silingan nga murag dili si Abraham og kinaiya nga gahi pa og ulo, pero akong hinumduman nga siya hinimo sa Dios ug tanang hinimo sa Dios gibendisyonan ug giprotektahan sa Dios, kana siguro makaigsunan makatabang kanato nga dili ta muhusga ngadto kaniya. Kay dili man kita mo ay tag-iya kaniya. Siya sama kang Abraham gipanalanginan man sa Dios. Usahay kanindot kining mensahe nga diin kita gipahinumduman nga we are all blessed by God. Every creature, every human being, even the smallest insect and living creature in this world are made by God. So they are blessed by God. So dili kita makapanamas-tamas diha kanila, pinaagi gayud una sa tanan sa paghusga. Usa ka nindot nga pagtulunan nga unta bit-biton ta. Kumanining santos nga misa mamalik man ta sa atong mga balay, no? Mamalik man ta sa atong mga katilingban ug musugutag sa dili matag usa ka nato nata gitawag nga bias sa atong isig katao. Pakita nimo sang hanapon niyo mangutang kay niyo, padong na gyud diri sus pangutang na gyud ni, wa na patay na gyud ni. Wa na gyud ni paglaom ning tawhana ni. Suspend our judgment. It is not because we should be indifferent. Ang daghan kay miingon nga kining pagtulunan ni Kristo, unsa na lang dili na lang tamang hingano sa uban. Kay ngano man di man ta mohukom. Ang pagpanghingano sa uban wala nagpasabot nga kita muhukom kanila. Kundili ang pagpanghingano sa uban, una sa tanan, sa pagdawat o pagtabang ngadto kanila, dili sa paghukom diha kanila. It's not canceling them out. It is not isolating them. It is not rejecting them, but rather being with them and trying to see the good path with them. Mga igsoon, kana ang dako kayong hagit sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga di ay, dili lang tamingon nga bawal judgment o dili kita judgmental. Kung dili, ang lalong pagyud kaayo nga hagit sa atong Kristohanong kinabuhi, mao gayud ang pagtan-aw nga kita mutabang sa uban, dili muhusga alang kanila. Wala kita gitawag sa Dios aron manghimong manghimantay kundili magbalantay.